Kau akong kalinaw, gugma ko tinod anay. Loto ba? Bagyo. Yo, what's up? May buntag sa inyo ha diha mga ga no. Karon bagyo diri sa mo ano, ng bukid. Hope ko nga nagbagyo po diha sa inyo. Kay ba't kayo kamo ra bagyo nya inyo ha diha wala. So, stay safe mo diha no sa mga dool sa landslide prone area. Ug sa mga dapit sa sapa. Camping mo diha mga ga. Oh, dire, so pangangin sa mo ah. Ay, labi, bagyo man mo moga. Wa may init ron. Kamu luto me? Kamu luto? Say bagyo, say balita sa bagyo. Wala pala kini. Wala pa? Wala pa. Kasi sang ami pa man na oh. Ligyag bag. Kamu rin ka ba? Kamu rin nagluto dire. Kamu rin nagluto pintos. Ha? Ato Mr. Minan. Oh. Na may bay. Sambutan na nga. Kamu rin ganahan magluto og bagyo? Nga nito ang ingon ma. Patindahon jud mo. Trip niya ron? Trip na ron? Oh, kita na. Halang-halang ba? Halang-halang. Oh? Halang-halang. Ito. Hapit na Pasko. Akong kuha na, pinaskuha na. Nintos ba eh? Dugay na kayo kung muti kayo pinaskuhan. Ayaw pagpapa. Ha? Ano sabi tawag na ko eh? Inakol. Pagkakol. Pate! Call! Kain na pagpapa. Basta di mga tagmisbuhan. Padito! Basta di mga tagpinaskuhan, hindi ako no papa. Tiga lang tag-text mit call. Pwede mo kita yung trabaho. Oh, pahit na may trabaho. Kanina na may trabaho. Wala sweldo. Basta makakaon lang katulog. Kira na. Ay, lagi ikaw sa kwarta. Ginugos mo kanya. Oh. Ay, pagpapa inakol. Basta pagkakol. Pa! Ha, pinaskuhan ako ha. Tay, 23 na ko. Wapadyo ko sa exigang ng pinaskuhan. Di ka mlain. Pasok. Nah. Halang. Toner. Patek. Ah, bujol. Ah, bujol ya. Maguhong. Pulmami ka na. Pulmami ka na. Rides. Ako drive. Ikaw drive? Ha? Bedrive? Ah, ako lang eh. Ha? Ako lang. Ikaw. Di. Ito ang drive ha? Masuk karap ta? Dango gayo ta? Da. Are oke, wala yang gana nih. Hah? Lu. Inaning daan semua guys. Tabugan. Gak. Tandaan semua nindat ya, meriksa pa. Small pare, small swimming pool lang gue. Uy, tawagan natin sa English ng kanang kading kanang pantating. Ada catfish. Ha? Catfish. Oh, dengan kan catfish dari. Ay, do ka bukat ng dag. Basta Ay, catfish do ka dag ko. ikaw na nito, dugay. Ada dapita, oh, urang dagat oy. Woo! Asa yung polisi? Pagkaw polisi siya? Kota ni sino kota ni? Na? Ha? Na dari. Kota. Sorry sir. Oy, sir, oy, lisensya sir. Teman. Ato ilang stick man. May ingo may jon ari mo dari. Okay, man. Medyo to kuno luto sila ako na. Ayun. Nah, Mangga. kay para So, kan dakit. Dakit best resort. Dakit best resort. ayos gid kuan. Kau na maligo gid sa una. Ano? Dila lang ni. Dahil kay mga patay nga. Ay, ko, papo.
Arabo ba? Murag Basilio Des mo to eh. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Ano day? Lah, yawa, ini tubig ko. Kajuti. Kaya sa sponsor no, Strickman no? Sponsor! Salamat ka! Agi ang umaki. Unipas. Agi ang umaki, ang uban. Master ko no. Master ko na siya? Saan niya? Bus-bus niya. Ade, master. Dili. Really, master. Need practice ba ka? Need practice. Mana rin na siya, good? Og isog mo. Blikon kay mo, musudan niya mo spaghetti, oh. Only in the Philippines, ginagawang ulam ng spaghetti. Dugay pa na. Lapas sa paniod to, guys. Lah. Tugod na. Luto og humok ang manok ga. Gahi aw kanang kuan dali morot. Di mabdag hapon. Ang tapay Ay pagayon. Dugay pa morot. Tapos sa kaplangana dai. Sige mo gawa sa iyong mata sa kahanga. Lah. Lapok na kayo, suri man jud kag bagyo. Tara mo ka sira. Patungo di mo tail. Kana. Tayo tubig me. Me. Tayo tubig. Patag Milo. Mga mga aga, linaw na mga aga. Wala na bagyo. Paano? sila na po nagsaba-saba. Para nako ba, no? Basta mo tayo ng baki. Wala siya bagyo. Kana siyang bagyo. Mura na siya kuan. Problema sa kinabuhi. Pero atong kinabuhi dahil kay siya kuan bagyo nga abot na kusog, na hinay, na uwan-uwan, na hangin-hangin. Sapi ba order? Sapi largo eh. Pero importante diha magpadayon ka pagpakabuhi. Di ba ga? Tama na siya no? Manang bagyo dire. Helicopter ba? Kung sa mga problema mo matubangan diha. Padayon lang yun. So that's all for today mga gano. Kita-kita ta sa akong sunod na video. Don't forget to comment, like, share, and subscribe sa akong YouTube channel. That's all for today. Anay out. Bye-bye!